Sa kong mga followers sa YouTube, Benjie Talisic, mo ni ang panimalay sa ni Manolito Ite Dagok. 53 anyos ang gipusil. So, di sa iba mga bahay, hindi mo ang kwarto. Yan, atong sa kaon no? At dire ang mga personal sa Sinam Crime Operatives. So, ko. So, mo ni, o niya, gipaabot ang ponarya yung matungura, mo ni ang panimalay, wa pa mahaman ang flooring. No? Nya atong nga kuan, mo ni siya ang kuan. Manolito. Mo na, no? Mo na ang kanipating lawas, kung makita ninyo, mga igala. Mo na. Atong gikuan ang iyang nara sa tuos beranda, no, mga viewers sa YouTube. So mo ni ang gayong gisaka diri amo nga biktima gipusil na ang iyang kwarto may mga nakita nga mga para pernalyas kadawat ni og call nakatubag so matugyari na mo sa tanod diri. So kada kan pala diri konsyal way nakakuan kisay misuway o kisay kuan ang ilang nakuan ganiha dagan kuno ang murag ni suod kuno kunya moton hadlok siguro kay pagkuan sa buto tulo ka buto mo na ang nitabo. I see. So siya ra lagi sa ri o si kuya dire naginisara sa dire ing kagawas nimo nato iyang mama o ang iyang igsuon dito na. Kaning balaya dire karon. Siya ra gyud kapuyo. Oh, siya kapuyo. Siya ra usa. Siya ra isa. Mao ba? Kani man nakit aron nga na-recover ng mga paraphernalia sa man gamit ni siya or nagkuan ni siya dito. Possible sa atong nakita karon naay foil, naay katong murag sachet, na nasa mga lighter so mga empty sachet. Oh, empty sachet. So makaingon ta na naay possibility no na kuan siya kanang gamit og dugas. Asa na ko? Asa siya igo na kakang asa. Diri man Dughan. dughan no. Kaya pag abot na mo diri, gikordo naman ang mga area kuyog sa mga tanod og ni kunsel ka babahay. So pag kordo na mo diri, gikuan lang na mo daha. Patay na gyud diri. Pero unsa siya ni bawa nimo pila ka tawo ni so diri? Dunay dinlago sa buto-buto gawas ato way mga ang so far ang resulti sa mga standby diri tulo ka buok buto. Mawara niya. O sila kita itaw. Wala sila ka kabantay ana. Kung sa atol pag laruhon niya, gi-check sa itong ART sa Sambag 2 o 00 na. Pag abot na mo dito, pag abot na mo dire, paano gyud patay na gyud. Sige. Thank you.